Sa kadaghan sa mga lumadnon kon indigenous communities, ang kalinaw wala nakapatik sa mga libro kun mga formal nga pinirmahan nga mga papeles. Kini aktibo nga gigamit sa pagpuyo, gihandom o gihinumdom o gipasa sa mga henerasyon pinaagi sa mga bat-bat daw istorya. Matud pa sa mga katigulangan, sa pagpanday sa kalinaw, di lang kini taliwala sa duha lang ka nagsumpaki nga mga kampo. Ikinahanglan nga malambigit ang mga kadaghanan. Maya dahaal daw, maayong buntag, good morning. Welcome sa Kanandang Tao Dialogues, ang Peace Podcast sa Bukidnon State University. Ako si Walter Balani, gikan sa Development Communication Department sa BUCSU. Diri sa Kanandang Tao Dialogues, atong gituki ang mga tradisyonal nga mga pagsabot, konsepto, mga prinsipyo, mekanismo o kalihukan alang sa pagpanday sa kalinaw. Sa miaging episode, nakauban nato si Dato Migkitay Victorino El Saway sa Talaandig Tribe sa Lantapan, Bukidnon. Gihisgutan nato uban niya ang IP Moro Settler Kinship, isip kabilin or gibilin nga kinaraan nga mekanismo, isip isa ka haligi sa pagpanday sa kalinaw diri sa pulo sa Mindanao. Sa atong pagpadayon karon sa episode 4, atong gidapit ang tribal chieftain og baylan sa Bukidnon, Daraguyan, IPMR usab siya sa Dalwangan, Malaybalay City, aron atong mahisgutan ang papel or role sa ritual ug ang kalangkuban sa tanan kon inclusion diha sa pagpanday sa kalinaw sulod sa Mount Kitanglad. Isa siya sa mga tribal leaders na akong nailhan nga nagdusog yun sa paggamit sa mga makamalinawon or peaceful nga mga pamaagi aron makabot ang kalinaw o kalambuan. Mga higala, kauban nato diri sa BUCSU Main Campus diri mismo sa Bukidnon Study Center. Karon si Bai Inatlawan Adelina Dosinos Tarino gikan sa Bukidnon, Daraguyan, Dalwangan, Malaybalay City. Maya da masulom Bai. Maed masulom daan si Bai Inatlawan Adelina Dosinos Tarino. Barangay Chieftain Dalwangan ug IPMR sa Dalwangan o PAMBI member sa Protected Area Management Board, Tribal Solemnizing Officer sa Bukidnon Tribe. Alright, daghan tag na miss mga higala no kay daghan og mga roles si Bai sa atong community. So nailan siya no nga isa sa atong mga respetado nga mga IP leaders diri sa tibuok Bukidnon. Kumusta na Bai? Sa among lugar, kung dunay mga problema, amo na siyang pagasulbaron. Tungod kay aduna may among nasunod nga balaod sa tribo nga ginganlan og palayaga a batasan, pagunguta a batasan, kauba binalingan a batasan, makapundog lumabunog a batasan, og minamaon a batasan. Mauna siya ang punuan sa mga balaod sa tribo nga dili pwede supakon kay maoy gadala sa kahusay ug kalinaw ug maopoy gadala sa ngalan pagkakusog sa tao. Ug aduna poy mga balaod nga ginganlan namo o kahusayan nga kinahanglan salaon ang masayop pero dili dakuon nga sala para dali ra masulbad. Bai marag ubay-ubay to nga mga termino Bai ang imong ginganlan. Pwede ba nato to siya atong matagsa-tagsa Bai og kanang bisag hamubo lang nga explanation Bai katong mapipila ka ginganlan nimo nga mga balaod? Okay. Ang ginganlan namo nga palayaga habatasan maunay gibutang dinhi nga sulundon sa Malaybalay paingon didto sa Sumilaw. Ang ginganlan po dayon nga makapundog lumabunog nga batasan giingon sa katigulangan nga gikan sa Kigiba Creek paingon sa Mirayon, diha daw kuno na siya basihan sa paghusay ang makapundog lumabunog. Kani dayon ang pagunguta a batasan, maupod na gibutang didto, Sumilaw paingon sa Impasugong.
Paingon dayon sa didto sa baybay. Kani dayon ang minamaon habatasan, mao ni ang gihimo panahon sa gira, kay wala may mga baboy o baka sa mga taong masayop, ug dili kalikayan nga duna gyud sayop sa tao, kay tao raman. So didto nila iagi sa minamaon habatasan para lang gyud nga mahusay. Ug kadtong ginganlan nga kauba binalingan habatasan, mautoy gabasihan nga kung mohangyo ang nasayop nga dili niya kaya ang gisala sa iya, mao dayon to ibutang didto sa panag-istorya nga mao ni atong basihan ang kauba binalingan, kay pwede ipagamay, pwede ipadako kung unsa ang pagsabot sa mga dato ug bae, mao to ilang gabasihan. Pero kung kana nga tawo aduna gyud iyang kaya, pero gasupak lang siya sa sala, didto na ibutang sa kauba binalingan. Para gyud mahusay, kay ang kauba binalingan gadala og marsyalo, gadala pod og demokrasya. So bae kini nga gipang-mention nimo nga mga termino, mga lista kini sa mga balaod nga inyong gisunod. Kana siya, nahibaw ang kuna tungod sa akong amahan, Balagusay, og si Dato Mandatal Jodoro Lukdayan, nga naa diha sa Sumilaw. Maoto ang nakaistorya sila nga mga tigulang na, nga ingana ang ilang pamaagi, kung doon na ilang husayon, para mahusay gyud. Kay og ipunto gyud didto sa uban nga batasan, wala na'y kapaingnan, unsa ang pagkahusay. Okay. So pagkakita nila nga dili kaya, dili mahusay, didto nila ipunto sa kauba binalingan. Pagka wala nagyoy kaya, kay naa man gyud tawo nga walang wala, nagbalay-balay lang og dahon, unya nasayop. So gisala og minamaon habatasan. Kay gamay gid kaayo na nga basihan ang minamaon. Pero kanang minamaon diha na gyud na siya nakabutang sa walang wala nagyoy kaya. Okay. Ga-adjust siya sa sitwasyon, Oo, bae. adjust gyud na. Bae katong sa pag-interview nako sa kang Datu Manhanayan Bert Estrada, iyang gi-explain sa ako ang prinsipyo ubos ilawom sa nga nagpalikod sa bungkatol habulawan na daw ng katasahalana. Kasi ang iyang isa ka prinsipyo bae nga iyang giingon nga mo'y basihanan sa mao nga mga balaod kay gagaw or gugma. Sa ani nga mga atong gisunod bae nga imong nakuha gikan sa imong mga ancestor, unsa ang prinsipyo nga nagpaluyo ani nga mga balaod bae? Kanang bungkatol habulawan, daw ng katasahalana, haintago doong kotadyaw hasinagoboy, mauna ang gugma sa tao, nga pangitaan gyud og paagi nga masulbad ang problema para sa kalinaw. So parihara ba ang gipalo bae or lahi gihap? Mao manggani nga adunay nagkalain-lain nga batasan. Kanang batasan, balaod. Batasanon, balaod sa teritoryo. Ang binatasan, ordinansa. Kana dayon ang batasanon, ordinansa. Ang binatasan, palisiya. So katong imong gipanganlan kaganina bae, unsa to sila bae? Kadto-tanan, balaod kung sa Pilipinas pa, Republic Act, kadtong 5. O kung sa Pilipinas pa. Pero kadto dayon ang mga kasulbaran, mauto siya ang mga ordinansa nga, taani mo agi. Ingon dayon sa kuan, diri taagi para masulbad ni, nga dili nato mahimong sakit. Kay mahimo mang sakit ang husayon kung dili masulbad. Unang-una magkasakit, mao ang dato o bae, kay kasab-an man na sa balaod, silutan man na, kasuhan man na sa balaod, nganong wa niya masulbad. So mangita gyud paagi ang mga dato o bae nga sulbarong gyud to.
Okay. Bay, ako lang siyang itando dito sa akong una nga pangutana sa original na lista nako bay nga sa tribo sa Daraguyan, Bukidnon Daraguyan, unsa ang pasabot ninyo kung maingon ta nga adunay kalinaw sa atong teritoryo? Unsa iyang hulagway ana? Example, ang among ginabuhat adtong nahitabo sa year 2012 Mm. nga nagkaguliyang ang Mount Kitanglad. Kay tungod nga dili nato kalikayan nga trabaho sa army nga adtuan nila ang mga walhon. Trabaho pod sa mga walhon maglakawa sa lasang. Kami po dayon ang pumupuyo didto mahilambigit sa problema kay dili mi pakaadto sa among mga trabahoan. So pagkahitabo nga adunay bomba, akong naununaan, sulbaron ni para nga magmalinawon ang Mount Kitanglad. Mao dayon to nga gipatawag nako pinaagi sa atong governor ang mga IT-IB para sa kalinaw. So nagpatin-aw man pud sila og mituo nga ilag yung giadtuan ang Daraghuyan para sa kalinaw. Gipangayoan ako sila og baboy nga bulaw. Ingon ako nga bisan gamay basta bulaw. Naglisod sila pangita, giingnan nako sila og galisod mog pangita, tabangan ta mo. Kay gusto ko malinawong gyud ang Mount Kitanglad. So dili man sad sila magpatabang kay maulaw. So nagdala sila og gamay kaayo bag-o pagyud-anak Okay. ang ilang nakit-an pero nakasulbad sa problema. Dili dako ra ang makasulbad. Basta isulti sa espiritu nga mauna ang kolor gamiton, tumanong gyud namo. Nakadto kay bag-o pa manggi-anak, so ang iyang pagkabulaw dili pa kaayo bulaw. Pero kay bulaw-bulaw naman siya, so nakasulbad gyud siya. Hantod karon malinawon ang Mount Kitanglad nga nag-adto ang IT-IB nga si Colonel Gapos Gapos. uban sa iyang mga ginsakpan og nagritual mi nga among gitastas ang kaguliyang. Gihawiran nila ang sumpay sa 7 ka kolor nga tanod o gihawiran po dahil sa mga dato bai ang sumpay sa 7 ka kolor nga tanod o gibutangan dayon nako og manok nga giputol ang liog o giputol pong tanod nga ilang gihawiran dayong gilubong gibutangan og coins nga mapalong na ang kalayo nga nisiga sa Mount Kitanglad nga nahimong kaguliyang. So tinuod napalong gyud siya hantod karon malinawon mi. Okay. Bay, gamay lang nga kanang pag-background sa atong mga audience. Katong gibombahan ang tribo, iba nagka-istorya man ta ni adto, nagka-interview man ko sa imuha. Niya nakahilak gyud ka ato ba kay nasakitan ka sa nahitabo sa inyong teritoryo. Kanang unsa day ang nahitabo ba nabay mga nangadaot, nabay mga Ang sinugdanan adto nga nasakitan ko kay ang tubig sa Sawaga nga diha dapit sa among lugar mainom pa gyud og tawo. Na pagkahitabo adto nga gibombahan ang uluhan sa Sawaga, nagbaha og baho kaayo og purbura. Bisan ang kabayo, baka og kabaw di nagainom. Kay baho naman siya og purbura, unya nipula na siya sa yuta. Unya lahi na gyud ang baho sa tubig nga nangaanod. Busa nakahisgot mi nga mangita taani og kalinaw para nga dili na ni mahitabo og otro sa atong lugar. mao ba katubay ang marag pinakadako nga marag hagit sa inyo sa kalinaw so far sa Daraguyan o napay uban pod nga mga sitwasyon? Naapay uban nga daghan nga mga problema nga amo gyud ga solbaron kay kung dunay among ginsakpan nga masayop, ako nang ipatawag. Mhm. Nga kultura ang ipahusay para nga mahusay sa madali. Kay og
Dito pa sila sa prisuhan, abtang pa nagsiyam-siyam, aya sila mahusay. So, akong ipatawag dayong gahusayon. So, kaluoy sa Diyos, mahusay man sila, mag-ihaw dayon mi og manok nga palong sa kalayo nga nahimo nilang away. Kay busa man gani nag-away, kay sama sa kalayo nga nisigatanan ang ilang huna-huna sa kasuko. So, pagkahuman og husay, human ang istorya, mag-ihaw dayon mig manok og ipalugbak nako sila nga aron wala nay kalayo nga musiga nga mag-away pa sila otro. So mapalong yun. Ang among ilugbak kanang gingan na namog lugbakon og coins. Dayon ilubong namo sa yuta nga ginganla namog panlitob. Dahil litubon gyud ng away, palungan ang kalayo aron wa na masuko. So ang kalayo is kanang isa siya sa mga imahe nga nagpakita nga dunay kagubot or marginana. Kaya kung magdamgo ko nga naay gaaso-aso, kabalo ko nga naay gaaway. Kaya naanay nag-aso-aso. So mahitabo dayon nga naagi gaaway. Allah. Unsa kanang nakay na mention sa ako sa una bae nga dako kayo ang role gyud sa ritual no kay mo siya imuhang giduso nga mo'y muundang sa kagubot kanang kato siya nga ritual bae unsa tingalan ato sa una bae nga imong gihatag sa ko panastas o tampura o balagon kanang nanay mamatay tampura na nagbalagon pero kung walay namatay na nga samaran lang panastas o kana po dayon ang gabulag nga managtiayon, panastason gid ng ilang pagbulag, kay aron ang ilang mga anak nga maminyo, di na mabulag, mautro. Na mo nang panastas, kasulbaran na siya. Nga, tastason tong nahitabo, lugbakan tong nahitabo, magritual ta, para dili na mautro mahitabo, ngadto sa kaliwatan. So, gamhanan kayo ang ritual ba, no? Gamhanan kung maayuhan ang proseso. Okay. Pero kung mabugal-bugalan ang ritual, na dili na muasi, di na murag wala lang. Pero kanang tampura o balagon, na ay nag-away nga among mga kauban sa dalwangan, namatay gid ang isa kay nagpuanggit sila, nag-away gyud. Unya karon pagsangko sa ako mang nakitaan nga binata ko ang namatay, binata ko pud ang nagpatay. So akong mga anak simpre, di akong giadtuan ang namatyan. Nga mare, sulbaron tani. Giadtuan ko sa dayon to ang luyo nga, mare, kinahanglan sulbaron tani. So, mahadlok na ang sigkaluyo kay namatyan naman. Pero akong gihatagan og kasaysayan. Nga namatay ang imong anak, naa pa man kay mga anak daghan. Ug dili ta ni sulbaron, wa ta mahibaw ug madugangan ang imong problema. Okay. So maayo gyud nga sulbaron ni para ang imong mga anak nga uban magpadayon nga buhi. Mauto nga nisugot nga husayon, pero suko gid kaayo. Pag-abot sa mga manok, gipatay gid sa iyang bana ang isa ka manok, gibunala, bunal gid ng manok. Kay ang kasuko niya, dito niya gipahungaw. Hantod namatay ang manok og siging bunal. Naingon ako, sulbad na ang imong kasuko, nakapatay ka nagkinabuhi. So di ka na masuko, kay nakapatay ka nagkinabuhi. Ato nang adto sa sagbutan ang imong napatay nga isip diha rataman ang dautan nga nahitabo. Kay nakapatay ka nagkinabuhi, nakabalos ka na. Nisugot siya ba? Nisugot, hilak siya hilak. Dayon aya mi nagtampura o balagon kay gikinahanglan man gid namo nga masulbad. So nasulbad to hantod karon sulbad na. Kay og makahuna-una kadtong inahan nga atangan ko to kay akong balusan. Pagkanaan na gid ang ilang giatangan, mangluya ang kamot, mangluya ang ginhawa,
Imbis gataguay sila sa sagbutan, dili na lang hinuong pakalihok. Ano? So di na pagkahimo mobalos pa kay nasumpa sa ritual. Bay, unsa may nagpaluyo ni ana? Unsa explanation ana bay? Nga naman nga namang gud tay mga suking tigpaminaw karon nga dili sila kasabot pa ba sa Opo. mga uban mga scientific ang ilang explanation or legal. Pero sa tribo bay, unsa ang kanang nagpaluyo nga explanation ana? Nga naman kaha nga nangluya sila. Unsa man day ang gibuhat atong Ang ritual? explanation ana, ang isa ka tawo adunay 7 ka espiritu. Ang isa ka espiritu ginganlan og talabusaw. Mao nay gadala og kasuko nga gusto gid siya musuyop og dugo. Kay talabusaw siya. Sabi ni saya, yawa. Makita nato sa libro, yawa nga dunay sungay. Pero sa tribo, talabusaw na siya. Doon na dayang ginganlan og bunagok. Nga mukaon og luto, mukaon pud og hilaw. Pero tanan tao na anak. Na sa ato na ay atong dungan. Na kay dungan sa kalibutan nga 7. Walay tao nga isara iyang dungan. Espiritu na sila Oo. bay. Nga pagkataon nimo gidungan na sa imuha ang 7. Unya katong talabusaw maotoy gadala og kasuko, kaulit o gusto gid siya mosuyop og dugo. Kani din ang isa nga ginganlan og bunago mao na nga isog pud na siya mukaon gid siya dugo. Pero kung naay luto nga ihangyo sa iya, mukaon pud siya. Pagkamatay sa tao, mao gid na una mukaon ng talabusaw anang tao nga iyang gabantayan. Siya ako'y una suyop ani, kay namatay ning akong gabantayan. Unya na mog inyo. Mao tong atong dugo, kadtong gabantay sa tua. Kana dayon ang atong anino sa salamin. Ang atong pagtan-aw anino tana siya diha sa salamin nga murag kitag yod. Pero ungli na siya, mao na ganganlan ungli. So tulo na. Talabusaw, bunagok, ungli. O tulo na. Kanang ungli, mao na siya gataba nga ayaw kasuko, ayaw pagpalabi, ayaw gahukmay ng ungli. Nya kay suko man gid ayong tao. Siyawa diha. Kay patyong ko gidto. Namuingon man gidtong ungli nga. Sige, palayo na lang sa ko. Unya ra ko mobalik nimo kay gipabantay man kos Ginoo sa imuha. Di muhawa siya pero gabantayan gihapon niya tong iyang gabantayan kay katungdanan niya nga bantayan niya ang tao. So tulo na. Kadto dayon ang makato nga makato nga gingan na mo gimukod. Ang uban ingalan ana makato. Ang uban ingalan ana gimukod. Kanang gimukod mauna siya dili pwedeng biyaan ka ana. Kay kung mobiya ng gimukod kay muulit na sa langit, isa ka tuig patay ka na ang tao. Ala. Kay gibiyaan ka na adtong imong gimukod makato nimo. Busa kinahanglan kung galuya ang tao makatuan, gimukuran. Kay aron kadtong iyang makato nga nilakaw kay nagmahay-mahay, mobalik na makakusog ra dayon ka. Mao na nga kung matsakit na gani ang akong ulo, muingon dayon ko nga gimukuri ko ninyo, ihawi ko ninyo og manok, gimukuri ko ninyo kay gasakit ng akong ulo, nilakaw gid ang akong gimukod. Mao to upat na. Kanang upat tanan jud nagabantay sa tua. Kadto dayon ang isa, mao to'y ginganlan tagulambong. Tagulambong huotaw. Kanang tagulambong huotaw, mauna siya ang maghuhukom adtong unom. Kay kapito man siya. Kapito siya. Siya ang maghuhukom. Nga ikaw, nagmahay man ka, unya gitawag ra man ka, nga maguli ka, hala uli. Maghuhukom ang tagulambong. Busa ang tao kung mag-birthday, tigulang na,
panagulambungan siya kay aron tong iyang tagulambong muhapuhap sa iyang mga kusog, sa iyang mga ugat, sa iyang utok aron makabasko gid siya. No. So 5 na. 7 man kay ito ba? Oo, lagi. Dayon ang ikaunom mauni ang atong gabantay sa ato nga mahimong langgam, mahimong ibon, mahimong butterfly, mahimong mga langgam nga kanang usahay langgam atong pagtanaw, langgam. Unya atong patyon, kita dayon nagsakit dayon ta kay gipatay ta atua man di itong bantay. Nga gipatay ta man. Sakit dayon ta. Siya nag-high blood na kay nagdugo na ba taon to. Nanibukal imong dugo na high blood ka na. Busa bantayan gid ang mga langgam kay mao to. Pero dali ra kay na magmahay nga espiritu. Kay og kanang imong ibundak imong dala mulupad na dayon na siya abi niya kasab-an. Na magluya ka na dayon. Ay gipanuhot man ko. Pero di ay nilupad ang gabantay sa imo kay nagbundak-bundak ka. Mao nang giingon sa among amahan, bisan unsay inyong kasuko ayaw ibusdak ang inyong mga dala. Kung mangahoy mo, ayaw ibusdak ang kahoy, ihinahinay og butang. Kung lungag mo, ayaw ibusdak ang taklob sa kaldero, hinay-hinaya. Kay mauto mo lupad. Muhawa na, magluya na dayon ka kay niyawa man ang isa na ang kwandayon ikapito mauto ang diha gid gapuyo sa balay. Sa balay ra gid na siya magpuyo ug asa ka paingon bantayan gid niya imong habol, imong sanina, imong onlan. Kung lakaron tong imong onlan kay gilakad magmahay tong gabantay. Grabe naman kagilakad man nimo nina. O din to nga murag labad-labad ang ulo nga murag lain ang paminaw. Kay nagmahay tong gabantay sa unlan, gabantay sa habol, gabantay sa banig, gabantay sa balay. Napitom na sila. Unsay ngalan sa ika-unom o sa ika-7 ba eh? Tuminungop. Domingo. Tuminungop to ang gabantay sa balay. Kung ikaw single pa, bantayan ka niya. Pagkaminyo na nimo, tulo na dahil sila kabuo. Ay, okay. Na naman kay Oo. Tulo na dahil to kabuo, kay naminyo man ka. Na kamagulangan, taliwala, kamanguran. Namuon na to sila gabantay sa inyong pamilya. Kung mag-away mo, magkatawa to sila. Kung magsakit ka, mo to'y gapuhat sa imo. Kung gasakit na nga, wala grabe na gid akong sakit. Pangita gid mo manok nga kanang bayi. Kay ako yung lamisahan ang akong tuminungop kay kanang galuyahan ko. Na, maulian ka, mupuli na pud imong bana, ako lugar, mo na pud siya magsakit. Pero kung maatiman ang tuminungop kay bantay mas pamilya, ingnan nga, karon ayaw gid minimog dad-a sa sakit. Ayaw sad migdad as sa away. Ayaw sad migdad as di malas kaayo kay makahilak mi. Istoryahan to. Unya, kamisahan dayon sila. Mao dayon to gahatag og kahayag. Oh. Bay, unsa nang ginaingon nila nga mulin-ulin? Mao tong anghel magbalantay to. Kato ika-unom? Kadtong mulin-ulin. Oo. Oh, Apil siya sa 7? Anghel magbalantay to. Apil to. Okay. Oo. Kay kanang ungli, mulin-ulin na siya. Katong uli, kato Oh, ikatulo. ungli. Mulin-ulin to. Duha iyang ngalan. Okay. Okay ba? Nakasabot na ko. So, kani silang Mauna nga basihan og kalinaw nga kung nag-away ng tao, tawagon to ilang mga espiritu. Nga karon palungan ang kalayo sa pag-away. Kamong mga talabusa, ayaw mo pagilabot. Kadto dayong dugo naman ti saluron. Ibahog adtong ilang talabusaw nga ayaw na pagdalag-away. So dili ra nga kung makighusay ta, kung makigdialogo ta, ang ato lang kastorya is ang tao lang mismo ang atong nakontra. Oh, istoryahon gyud tong gadala sa ilaha. Ang gadala, apil ang gadala. Ako pagka-IPMR nako sa barangay, niyangyo ko nga ilain akong room. Kay kung naa ko'y gawsayon, mugamit gyud kog manok.
Pero ang manok nga akong ihusay di as barangay, kadto ra gamay kaayo. Kay paghiwa, pamalasan ko sila nga mga palong na ilang kalayo, ako na din tong ilubong. Kaya di naman ko magluto ay dito sa barangay. Mhm. At least nga napalong ang kalayo. Mhm. Na magkauli ko, na magluto kog itlog nga tulo ka buok, dahil lungag ko, motoy ako ingnon nga, selo ako ninyo kay barangay man to. Karon dirita mo lamisahan aning itlog. So ibang kaso Ana, gyapon magbangkaso nga ka dito dito nas balay. sa balay na nimo. Dali Sa lang. Daragoyan. Okay, bye. Okay. So, importante kaayo ba nga ma-hold, ma-conduct yun ang ritual kay kung dili siya ma-conduct, dili mapalong. Oo, kung istorya ra ka nang maghusay bitaw sa barangay nga walay palong-palong sa kalayo, Mm. lamano lang pagkahuman, Mm. mahitabo pag naligot-got ana. Ugawas gyud na mo Magawa, tumaw pag yun. tumaw na kay wa man siya napalong. Okay. So akong balikon gamay lang ba ino, makigdialogo ka bisan sa katong sa 2012 nga akong nasabtan sa imo nga kung naay away makigdialogo ka bisan sa mga nakasakit sa imo katong nagpasipala sa imo o naghatag sa imo. Makigdialogo gyud ko. Oh, dili lang pud sa buhi kundi apil ang mga dili makita nga mga espiritu Labaw. katong nimo. Mm. Okay. So bisan sa pagpamuhat adunay bangkaso para sa mga dili maayo nga mga espiritu. Muna akong kakaobserbahan kung mag-ritual Oo, dito kay- ba ay Na may gabahinan. Kamo ang mga security nga mga isog diri mo inyo. Kay ang inyong hungaw basin magkasakit ni mahungawan mi ninyo. Motong di na dayon gakanon ang lamisa sa ila. Mingon dayon ko nga kanang diha ayaw na ninyo kana. ulay labot sa kanang kuan. Gilain ko gyud. Oo. Isiparito. Unya og makit-an nako nga naay mga kalag nga maoy naghilabot. Namisahan ko sa tong kalag. Mingon dayon ko nga kanang gilamisa sa ila diha ra na ta. Kanon na siya pero diha ra hudton ayaw hiposa. Kay maoy palisin nila. Para sa kalinaw. Mao na sa amoa. Kasabot ko ba? So bae, kining duha ka klase sa dialogo or pakigsabot, pakighusay, dialogo sa mga buhi o sa dialogo sa mga espiritu, kanang unsaon tani siya pag-explain ba nga kanang kinahanglan bagid ni siya nga buhaton para mapalong ang kagubot niya, mapanday na to ang kalinaw. Kuang gyud na siya kung tao atong tawagon istoryahan, ipalugbak. Pero kadtong mga espiritu nga di makit-an, namanggoy ilang mga ngalan pod. Okay. Mag-introduce man gyud na sa ako ang ako ngalan mao ni. Ala. Kung tawgon ko nimo, muni ako ngalan. Di kung gabi nga gahigda ko, bakod gyud kog lista kay malimtan ko man to. Ipaagi sa damgo. Usahay galingkod ko. Adunggan Okay. ako. Na ako gyud nang ilista, panahon pag-ritual tawagon ko gyud na. Kay mao may iyang gi-introduce. So kung dili matawag ba unsa may mahitabo? Kung kaning mga bata nako nga mga pag-umangkon ako lang giignan nga mao lang ni di na lang ninyo nganlan kay di man mo makatawag sa uban ing na lang ang gahilabot. Okay. Ana na. Ako naman sad na silang gipangritualan nga gitagalambungan ako nga sikuan tabangin ninyo kung magritual. Sikuan tabangin ninyo kung magritual. Ayaw kasabi para sa kalinaw. Okay. Kaniadtong 2012 ba no imong gipaklaro nga motambong gyud ang mga hingtungdan sa kagubot sa ritual. So mubitaw tong barag kasaka gid si Colonel Gapos dito sa Saka taas. siya. Oo. Gingnam pa ko niya nga basig ipaambos nako. Yung ko sir wala sa amo ana nga magtrayador. Wala. Kalinaw gid ang amoa. Hantod nagkasuod mi kay na-promote naman dayon siya. General to siya. Gitagaan siya og panahon sa espiritu kay nakighusay man di na-promote og dali. So, pero ang ubang mga general nga nagsunod sa iya ha, girespeto ba nila ang Nagrespeto po tong kuan. di ba hawa naman siya? Namayang kapitan, namayang kuan.
Kay napulo man ang isa ka squad. So nihawid man to tanan sa iya. Hawid sa iya tanan, ang ako po dayon nga mga dato ba ay hawid pod sa likod nga taas pod, sumpay dayon mi putol problema. Lubong dayon, gatabon pod sila. Sa ilang part nga naputol. Oo. Kung dili mo appeal ba kung dili siya makapakita. Maunang lisod sayon ang dili gadangop. Lisod sayon na. Wa man mo dangop. Murag wala siya napakita og respeto. Oo, pero kung tuwa sa prisuhan ang akong giusay, unya ang iyang natungna naa, kuhaon to nga hinubuan dito sa prisuhan. Ang iyang hinubuan nga aya pag gihukas, mo'y ihawid dito. Ang sanina, unya ginikanan ang muhawid. Kay gikan mo to sila ha. Dahil sumpay, mahusay gyapon. Duha lang gid ba pero nakoy gamay lang gid kaya nga iklaro lang kay basig wala pa kaayo sad nako nasabtan. So katong imong gipanghisgutan dito kaganina nga mga balaod kana og katong imong giingon karon nga mga ritual og katong imong gipangsulti nga mga espiritu sa isa ka tawo kanang appeal siya sa atong gitawag nga mga elemento sa kalinaw. Appeal gyud. Appeal sila. So for example ba ikaw isa ka tawo nga kanang nagrespeto ka pero wala nimo to gisunod tong mga balaod nga imong giingon. Posible ba nga mapadayon ang kalinaw kay akong ginatan-aw ba kung ako ning i-summarize karon ang atong gihisgutan karon nga buntag akong kanang simple lang nga pagkasulti ba iba. So para sa tribo ninyo unsa ang inyong konsepto sa kalinaw? Ang among konsepto sa kalinaw diha sa among tribo, mao gyud ng mga ritual tungod kay mopirma man diha ang gabantay sa balaod sa tribo. Samaan ng palayaga a batasan, pagunguta a batasan, kauba binalingan a batasan, makapundog lumabunog a batasan, minamaon ha batasan. Amo mangklarohon kini nga ritual papirma mi. Pirmahin ninyo ni. Unya tabangi mi ani nga masulbad ni. Pirma pero dili nga pirma nga Dili sa papel. pirma, sila lang. Ang ilang pirma panalangin. Okay. So, ang espiritu dili na nimo mabakakan. Kit-an gyud nila ang kamatuoran. Ang imong pag-ampo kung itatak nila sa libro, maayo gyud ang agi sa ink kung sa papel pa, kung sentimental ka nga nagampo. Pero kung ang imong pag-ampo nga kasulti ay kapirutuan na asa nakapaingon imong huna-huna kay murag ang imong pag-ampo sunod-sunod lang, research lang bitaw ni ana. So dili gyud siya mo salir. Matingala ka nga mausab. So ritual ang atong naa sa atong Unya, bisan ang bagyo linog o kilat, pwede siya husayon. nasulti na nimo sa una ba Oh, nga pwede siya nagritual ka husayon. para dili maagian og bagyo ang Bukidnon or ang Daraguyan. Kay gitudlo gihapon sa espiritu. Nga, mao ni mong buhaton para nga dili ka maagian og kusog nga bagyo. Katungdanan sa bagyo nga mulakaw, pero katungdanan sa taong mandepensa. So buhata ang imong katungdanan. So among gabuhaton ang gitudlo. Pero kinahanglan tanawon sad ang manok nga kinahanglan wala hilakis bata kay di ba pagdakop nimo og manok usay mo hilak ang bata nga ako na di na dawaton di na Sa birthday to niya gisaad. Na kung mukuha sad ka og itlog sa manok nya kadto dayng itlog nga baligya sa tindahan kinawat di ay. Okay. Diya ta sa example na siya. Na di na pudto musalir. Busa akong maka-observer mi nga murag wala musalir ang among ritual muotro mi. Kaysa ato pa na ay diferensya sa among gigamit. Sa ritual. Otro na mo. Okay.
Ay naagi nahitabo bae nga ni hunong gyud. Oo. Wa gyud siya niagi sa ato. No, nagyod. Kay sakto ang gisunod Oo. nga Oo. sa ritual. Kinanglan gyud na utrohon. Okay. Bae magpadayon ko. Daghan karon sa mga indigenous communities or mga tribo nga nag-atubang sila sa mga kagubot. Labi na ba sa armed conflict no taliwala sa military o sa mga rebelde. Base sa experience nato sa Kitanglad ba sa mga Kitanglad, unsa ang mga leksyon o mga pagtulunan nga angayan makuha sa gobyerno diha sa pag-engage lugar or paggukod ba ka niya sa rebelde or pagigira sa ilang leksyon dapat. Sa amo, mag-ritual mi o ganganlan pamugsa ritual. Kay kanang pamugsa, pag-abog na nianang galakaw sa lasang, nga dili sila makaagi. Nagukuron sila sundalon, dito ra sila slayo. Okay. No. Kung kanunay i-maintain ang ginganlag pamugsa ritual, mabugsa na. Bisan ang kapagpatay og tao, muhawa na. Di na makapatay, kay gibugsa man. Unya, nahibawa namo ng pamugsa ritual, tungod sa sige namong pag-ampo sa ritual, gitudluan mi, nga mauna siya ang pamugsa ritual. Ug dili madaog sa siyam ka itlog, adunay piso nga gamay, pero dili ibutang sa sagbutan, dili ibutang sa lamisa, kinanglan doyanon. Ang iduyan dili pud panapton kay kana gyud ang palwa sa mamaon. Mo'y iduyan, palwa. Kinahanglan sundon gid nimo nga mga Og dili nimo masunod ang proseso, musipyat ka, magsakit ka, kay kasuhan ka sa balaod sa tribo. Nga dili makitaan. and then makasulod ang katong gigukod. Dili to mo O saler dili ang saler. okay. Bay, katong nag-interview ko sa imo, pila na to kasi mana, marag Marso man siguro nahitabo, or Abril, dahil marag Mayo na ta nagstorya. Nigawas siya sa media bae ang balita nga mara lang siya og kanang naay kriminal nga gigukod. Sa media bae, sa mga kauban na mo mga media, unsa ba yung imuhang mensahe sa ilaha nga nag-report about adto nga wala nila nakuha ang katibuk-an gid ni hulagway bitaw sa nahitabo? Ang nakaapan kon mag-report ang media, unya wala mo agi sa insaktong proseso, matingala ang magpaminaw o magtanaw nga nasayod sa proseso. Siya unsa man na, nagputol-putol man na nga pamaagi, wala man madimao, dili na na mainsakto. Pero kung iagi og proseso, makit-an ang insakto, so magmalinawon ang tanan. Pero pagkakaron, nakit-an ako panahon sa kaamulan. Nga tungod sa nagkalain-lain nga tribo, nagkalain-lain ang pamaagi. Okay. Kung ako ang magdala, ako yung iagis proseso. Kay mo'y akong nasunod. Pero kung dili ko may magdala, kay ipadaplin ang babae, kay dato ra ang ipalingkod. So maghilom ko, pero magampo ko nga pasaylogon. Ngayo ko pasaylo. Kay kung mosipya ta sa atong trabaho, luoy man ta, tanan. Motong naitabo bitaw nga dunay kaamulan nga daghang patay, daghang problema, wa man ko ni apil adto. Bisan magka-apil ko at to ako sa kural, to ako sa daplin. Kay nahitabo man niya dili ang babae kay di daw pwede. Karon ba okay na? Karon na ako may ilang permit tawagon. Okay. Oo. Nga si bae dire, si bae ra. Maka-transit ko. So proseso nako. Naningkamot ko nga buwa proseso kay usahay kasagyod. Naluto naman day ang manok, pero di pa kapanalangin, kay di man kumoy ga-drive adto. Nito nga man karon ang dako nga tawo di sa Kapitolyo, di agud plaza sa Kapitolyo, lakaw-lakaw ang dako nga tao. Namati na karon kay na may si di gapuyo, nya di man na tawo nga di makabati. Pero pasaylon man ko ana kay ako naman ang giamuma diha. Ingon dahil niya nga unsa man ning ginabuhat sa kuan
Ngano nga sige lang kuno kalipay naluto na wa pa atiman na. Mabugnaw daw. Hala. Hindi. Pangayo ko pasaylo. Pasaylo ami kay daghan mi. Nya daghang kalihukan. Pasaylo ami. Pagkakaroon ako nang gabahin ng sikreto. Mm. Ang sikreto na lang kong bahin ana. Basta namin sa Kapitolyo. Balikan na gamay bay sa media ang ingon nimo pag magproseso mananghid man muduol sa imo mo ba na imong pasabot or Siyempre, kung mo kuan ang media, klarohon nila ang history sa dato, history sa babae, sa bae. Kung kinsa ilang gi-interview, ayhong gid na nila pagsabot para nga dili sila masayop. Dili sad sa ako ra kay lahi-lahi ba mi. okay ba so manang mamati o magtuon gyud sa dili lang nga basta-basta lang mo istorya. Oo, kay mao na lisod og dili kan namang koy ang iyang una-una mo iyang tumanon di ang nag-istorya bisan og insakto ang iyang giistorya kung didto nasipyat sa nagsulat di sipyat na. Okay ba last question kay daghan tag mga taga-subaybay nga mga kabataan o katong mga wala pa sila nakaila sa tribo. First time ba nila makit-an si Bai kay basig gamiton ni nila sa klase nila sa mga maestra. Unsa ang imong gusto nga ilang matun-an mahitungod sa pagritual or ang pagpanday sa kalinaw sulod sa Mount Kitanglad? For summary. Unang-una, kinahanglan adunay ritual nga ginganlan pangawan ha pabugwas, panlugbak ha panlitob. Kay mao gid na pagpanglimpyo. Number 1 gid siya nga ritual. Pangawan ha pabugwas, panlugbak ha panlitob. Na simpre nang limpyo ka. Pagkahuman naa dayon panluntay. Kay ang pangluntay nangayo kag pasaylo nga kung dunay masayop anang kabuhaton pasaylohon. Na dayon panandig kay musandig ka sa mga tulungdanon nga ani mo diri kay kaning mauni mauto example lugar na muhatag man pud na sila pasaylo kay mga buotan ba ang espiritu pero kung nayaga-yagaan mao pud nang masuko mao na nga ang ritual naapoy pirmirong ang-ang sunod nga ang-ang ikatulo nga ang og insakto dayon nga pagsangko. Busa kami kung kamulang gamiting sa mi, meeting sa ta unsa may inyong ikasultian ni ang akong naununaan mao ni. Sulti mo diha kay ara ay ta karon manalangin og man. Okay, og dili mitingan diretso lang na magsabong. Mao. Salamat Bai. Daghang salamat, Bai Natlawan, Adelina Dusenos Tarino sa imuhang pagpaambit o pagpasabot. Salamat sa Bai sa pagpasensya no kay sa atong mga pangutana. Usahay pod kami ako mismo no dili sad nako masabtan diretso. Ya ako sang gahubaron gamay para sad ang atong suking tingpaminaw makasabot sad sila. So nasayran nato mga higalan no nga adunay mga pamaagi sa tribo sa pagpanday sa kalinaw, unya isa niini ang paggamit sa ritual. Dili pinirmahan og papeles, kundi pirma nga panalangin no ang gigamit diri kay aron nga mo function gyud, mo padayon gyud ang pagpanday sa kalinaw. Kini usab dili lang taliwala sa duha ka kampo sama sa atong gingon sa unahan o taliwala lang sa mga tao apil di ay mga higala no ang mga nagpaluyo or nagbantay mga espiritu no nga gihatagan ta ganina ni Bayo explanation sa 7 ka klase nga nagauban sa ato sa atong panimuyo diri sa atong kinabuhi. Salamat tugkay Bai Natlawan, Adelina Dusenos Tarino, tribal chieftain nato sa og baylan sa Bukidnon Daraguyan. O katong uban pa nga mga function ni Bai ganina, chieftain sa Dalwangan, at the same time Bai IPMR. IPMR na last term nako sa IPMR. Okay. Hinaut nga maka-outro pa mi og interview sa imo Bai kung sa puhon-puhon sa sunod ni mga higayon.
Ug salamat usab sa ubang mga sakop sa Tribal Council of Elders sa Bukidnon Daraghuyan ug sa tanan nga mga niabag sa atoa karon. Gamay nga pahibalo sa umaabot nga Marso 11 hangtod sa 12, 2026, ang Council of Peace Educators in Region 10 magpasiug daog conference, learning exchange, capacity development alang sa tanan nga magtutudlo o nag-integrate sa peace education sa tanang higher educational institutions dinhi sa Region 10. So bisitahan lang ang ilang FB page para sa call for participants. Daghang salamat. Salamat sa atong University President, Dr. Joy M. Marasol, o ang the rest po sa atong University Administration, kang VP for Research, Extension and Innovations, Dr. Karina Joan Bibaroso, ug sa bag-o nga head sa Buksu Center for Peace Studies, na si Ma'am Eunice C. Escalona. Salamat sa inyo. Sa tibuok team sa Information Unit, ug sa katibukan sa Smart Buksu Workforce. Kini ang Kalandang Tao Dialogues, ang Peace Podcast sa Bukidnon State University. Ako si Walter Balani ug uban ni kami sa pinakaulihing episode sunod sa Season 1 sa Kalandang Tao Dialogues. Diri lang sa atong pagpadayon sa pagpamati o pakiglambigit alang sa kalinaw. Maayong buntag. Sa kadaghan sa mga lumadnon kon indigenous communities, ang kalinaw wala nakapatik sa mga libro kun mga formal nga pinirmahan nga mga papeles. Kini aktibo nga gigamit sa pagpuyo, gihandom o gihinumdom o gipasa sa mga henerasyon pinaagi sa mga bat-bat daw istorya. Matud pa sa mga katigulangan, sa pagpanday sa kalinaw, di lang kini taliwala sa duha lang ka nagsumpaki nga mga kampo. Ikinahanglan nga malambigit ang mga kadaghanan. Maya dahaal daw, maayong buntag, good morning. Welcome sa Kalandang Tao Dialogues, ang Peace Podcast sa Bukidnon State University. Ako si Walter Balani, gikan sa Development Communication Department sa Buksu. Diri sa Kalandang Tao Dialogues, atong gituki ang mga tradisyonal nga mga pagsabot, konsepto, mga prinsipyo, mekanismo o kalihukan alang sa pagpanday sa kalinaw. Sa miaging episode, nakauban nato si Dato Nikitay Victorino El Saway sa Talaandig Tribe sa Lantapan, Bukidnon. Gihisgutan nato uban niya ang IP Moro Settler Kinship, isip kabilin or gibilin nga kinaraan nga mekanismo isip isa ka haligi sa pagpanday sa kalinaw diri sa pulo sa Mindanao. Sa atong pagpadayon karon sa episode 4, atong gidapit ang tribal chieftain og baylan sa Bukidnon Daraghuyan, IPMR usab siya sa Dalwangan, Malaybalay City, aron atong mahisgutan ang papel or role sa ritual ug ang kalangkuban sa tanan kon inclusion diha sa pagpanday sa kalinaw sulod sa Mount Kitanglad. Isa siya sa mga tribal leaders nga akong nailhan nga nagdusog yun sa paggamit sa mga makamalinawon or peaceful nga mga pamaagi aron makabot ang kalinaw o kalambuan. Mga higala, kauban nato diri sa Buksu Main Campus diri mismo sa Bukidnon Study Center, karon si Bai Inatlawan Adelina Dosinos Tarino, gikan sa Bukidnon Daraghuyan, Dalwangan, Malaybalay City. Mayad masulom Bai. Mayad masulom daan si Bai Inatlawan Adelina Dosinos Tarino. Barangay Chieftain Dalwangan ug IPMR sa Dalwangan o pambi member sa Protected Area Management Board
Tribal Solemnizing Officer sa Bukidnon Tribe. Alright, daghan tag na miss mga higala no kay daghan og mga roles si Bae sa atong community. So nailan siya no nga isa sa atong mga respetado nga mga IP leaders diri sa tibuok Bukidnon. Kumusta na Bae? Sa among lugar, kung dunay mga problema, amo na siyang pagasulbaron. Tungod kay aduna may among nasunod nga balaod sa tribo nga ginganlan og palayaga a batasan, pagunguta a batasan, kauba binalingan a batasan, makapundog lumabunog a batasan, og minamaon a batasan. Mauna siya ang punuan sa mga balaod sa tribo nga dili pwede supakon kay maoy gadala sa kahusay ug kalinaw ug maopoy gadala sa ngalan pagkakusog sa tao. Ug aduna poy mga balaod nga ginganlan namo og kahusayan nga kinahanglan salaon ang masayop pero dili dakuon nga sala para dali ra masulbad. Bae marag ubay-ubay to nga mga termino bae ang imong ginganlan. Pwede ba nato to siya atong matagsa-tag sa bae og kanang bisag hamubo lang nga explanation sige. bae katong mapipila ka ginganlan nimo nga mga balaod. Okay. Ang ginganlan namo nga palayaga habatasan, maunay gibutang dinhi nga sulundon sa malay-balay paingon didto sa Sumilaw. Ang ginganlan po dayon nga makapundog lumabunog nga batasan, giingon sa katigulangan nga gikan sa Kigiba Creek paingon sa Mirayon, diha daw kuno na siya basihan sa paghusay ang makapundog lumabunog. Kani dayon ang pagunguta a batasan maupod na gibutang didto Sumilaw paingon sa Impasugong. Paingon dayon sa didto sa Baybay. Kani dayon ang minamaon ha batasan mao ni ang gihimo panahon sa gira kay wala may mga baboy o baka sa mga taong masayop ug dili kalikayan nga duna gisayop sa tao kay tao raman. So didto nila iagi sa minamaon ha batasan para lang gyud nga mahusay. Ug kadtong ginganlan nga kauba binalingan ha batasan mautoy gabasihan nga kung muhangyo ang nasayop nga dili niya kaya ang gisala sa iya, mao dayon to ibutang didto sa panag-istorya nga mauni atong basihan ang kauba binalingan kay pwede ipagamay, pwede ipadako kung unsa ang pagsabot sa mga dato ug bae mao to ilang gabasihan. Pero kung kana nga tawo aduna gyud iyang kaya pero gasupak lang siya sa sala, didto na ibutang sa kauba binalingan. Para gyud mahusay. Kay ang kauba binalingan, gadala og marsyalo, gadala pod og demokrasya. So bae kini nga gipang-mention nimo nga mga termino, mga lista kini sa mga balaod nga inyong gisunod. Kana siya, nahibaw ang kuna tungod sa akong amahan, Balagusay, og si Dato Mandatal Jodoro Lukdayan nga naa diha sa Sumilaw, mao to